don't mess with us. We can take care of ourselves. I will not and never again accept a lockdown. I'll fight for Cebu and the Cebuanos because Cebu is moving on and moving forward. Mao kini ang gipadayag ni Goberandor Gwen Garcia agi og pagsupak sa rekomendasyon sa tulo ka doktor sa Department of Health Technical Advisory Group nga ipaubos na usab og lockdown ang Sugbo kini human nga adunay mga taho sa giingong Cebu variant sa COVID-19. Apan gitataw ni Goberandor Gwen Garcia nga walay Cebu variant. Hinuon wala mosanong sa maong rekomendasyon si DOH Secretary Francisco Duque. Kinihuman nagkanayon si Dr. Mary Jean Loreche, ang spokesperson sa DOH dinhi sa rehiyon, nga ang mutations nga na-detect sa Sugbo kinahanglan pa ipaubos og dugang nga investigasyon. Si Dr. Loreche nga usa-usab ka pathologist mitaho ngadto ni Garcia nga ang mga sample gikan sa Sugbo nga gipadala sa DOH ngadto sa Philippine Genome Center alang sa genome sequencing nagpakita og mutation. Apan matud ni DOH 7 Regional Director Jaime Bernadas nga bisan pa man sa mga gipakita nga mga komposisyon og characteristic sa mga sample nga gi-examine, dili pa kini matawag og bag-o nga variant. Wala pa Cebu variant. There were mutations. And mutations happen all the time. Tungod sa maong mga rason, sila Loreche og Bernadas kusganong misupak sa rekomendasyon sa tulo ka doktor sa Technical Advisory Group nga ipaubos pag-usab og lockdown ang Sugbo. Apan alang sa gobernador, kini usa ka diskriminasyon sa mga Sugboanon ug wala kini gikinahanglan kay andam ang tanang LGUs. Ato sa tigom sa mga opisyales sa IATF Visayas, gipadayag ni Garcia ang iyang pagsupak sa mga rekomendasyon nga ipaubos na pag-usab og istrikto nga quarantine ang Sugbo. It is really strange though. Nga nikalit man lang ni gawas and these consultants suggesting i-lockdown ta. After I made the pronouncement that Cebu province will now open its doors to domestic tourism, including those coming from Metro Manila. Recommendation from these consultants nga ipa-lockdown ang Cebu. Sayunan lang mo, you are ensconced safely in your air-conditioned offices. Regular ang inyong consultancy fees. Gawas pa sa inyong kita as doctors. Inig-lockdown, mag-unsa man tong mga mawad-an sa trabaho. Mag-unsa man tong mawad-an sa panginabuhi kay di na makasupply ngadto sa mga establishments nga nagsira na pod. Mag-unsa man tong mga tag-iya aning establishments nga doon na pay bayranan sa bangko. Lockdowns don't work. Well, they work against the economy. Gipasalig usab sa gobernador nga iyang paninguhaon nga maprotektaan ang Sugbo sa mga bisan unsa pang pag-discriminate sa pipila ka mga personalidad sa kauluhan. Padayon gayud ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa mga programa ug mga tinguha niini nga mabangon pag-usab ang ekonomiya, ilabi na ang tourism sector. Muluwat ang gobernador og executive order kalabot sa pagdawat og mga domestic tourist gikan sa laing probinsya sa nasod. Paula Mendoza, balita sa Sugbo.